Uy. Kaya iba ni mo, oy. Dili magawing sa carpet. Ha? Dili na may danan? Ha? Oh? Dito man mo, oh. Tara dito mo, oh. Tara, oh. Tara, dili ra ka, oh. Dili ra ka. Dili ra ka, oh. Uy. Ano naman ka dira? Ha? Ano naman ka dira? Ano naman dira? Uy. Punanan. Dito ka. Ito. Isog dito. Isog dito. Ito lang ka. Ito. Isog. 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 Diyan ka, dra. Dra ka. Dra. Oo, libalin. Gananin ka dira kay carpet, no? Wala pa na pa kay ligo. Wala pa ka naligo. Wala pa naligo ang tuway. Wala pa naligo. Ligoro mananuway. Ligoro. Isbog ba? Isbog be. Oi. Uy. Isog pa. Isog na mo yan. Isog. May malin. Ambisyoso mo ngay ka? Ha? Ambisyoso mo ngay ka? Ay, isog. Kabong kado. Beep. Ito ra ka. Nganyong mo, badungon.